Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Nining atong ikatulo nga misa di Galyo atong pangayoon sa Ginoo pinaagi sa Pangama sa Mahal nga Birhen Maria ang grasya nga unta malampuson ang atong mga tinguha sa kinabuhi ug makasabot unta ta sa kabubuton sa Dios matag adlaw. Ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit ani atong mga slots hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga kabulahanan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Dios nga makagagahom, nagbaguod kami ubos sa yugo sa daang kaulipnan sa sala. Itugot nga maluwas kami pinaagi sa among gipaabot nga bag-ong pagkatao sa imong bugtong anak. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nagingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga magpili akog matuod nga kaliwat ni David aron mahimong hari. Ang maong hari magmando sa tumang kaamalamon ug ipatunhay niya ang hustisya ug katarong sa tibuok nasod. Kung maghari na siya, mahilikay na sa kadaot ang katawhan sa Huda ug magpuyot ng malinawon ang katawhan sa Israel. Paganganlan siya ang Ginoo atong kaluwasan. Nagingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga ang katawhan dili na manumpa sa akong ngalan, ingon nga buhing Dios nga nagkuha sa katawhan sa Israel gikan sa Ehipto. Hinunua, manumpa sila sa akong ngalan, ingon nga buhing Dios, nga nagkuha sa katawhan sa Israel, gikan sa nasod sa amihanan, o gikan sa ubang nasod, diin ko sila patibulaaga. Ug anhi na sila puyo sa ilang kaugalingong nasod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang kahingpitan sa kalinaw, hangtod sa kahangturan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang kahingpitan sa kalinaw, hangtod sa kahangturan. O Diyos, tugahi sa imong panghukom ang hari, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya sa imong katawhan, uban sa katarong, ug sa imong mga nag-antos nga anak, uban sa panghukom. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang kahingpitan sa kalinaw, hangtod sa kahangturan. Luwason niya ang kabus nga tao, kun musangpit siya, ug ang nag-antos kun wala gayoy mutabang kaniya. Maluoy siya sa mapaubsanon ug sa kabus, ang kinabuhi sa kabus iyang luwason. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang kahingpitan sa kalinaw, hangtod sa kahangturan. Daygon ang Ginoo ang Dios sa Israel, siya lamang ang naghimo
sa katingalahang mga buhat. Ug daygon sa kahangturan ang iyang mahimayaong ngalan. Mapuno unta sa iyang himaya ang tibuok yuta. Amen, amen. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang kahingpitan sa kalinaw hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw o Ginoo. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria sinayuran ni Jose, apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon, tao nga matarong, apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria atubangan sa mga tao. Busa, naglaraw siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghunahuna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag lalaki o nganli siyag Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. O kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta, ang usa ka babaeng ulay magmabdos og moanak og lalaki og nganlan siyag Emmanuel, nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Busa sa pagmata ni Jose gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Apan wala niya hilabti si Maria sa wala pa siya manganak. Og ang bata ginganlan ni Jose og Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Padayon tang na malandong sa mga virtues nga maghatag natog paglaom. Kaya nga tong tema mauman ang Pilgrims of Hope nining Misa de Gallio.
Sa unang adlaw, ang atong gipamalandungan, ang letter H sa hope nga word stands for humility. Gahapon, ang atong gipamalandungan, ang letter O stands for obedience. Ang wa kahinomdom na miligros impierno. Karong adlaw, ang letter P, ang sawan? Prayer or piety, ang pagkamaampoon. Kaning pagampo or prayer or piety nga virtue mao sa ni usa sa maghatag natong paglaom. Ang tao nga maampoon kanunay nagampo, dili gid na daling ma-discourage, dili daling maguol, dili daling mo undang sa iyang commitment. Lingiyay mong tupad. Ing na kaundangon na ka. Ing na kaundangon. Mga asawa, dili na mo kaundangon sa pag-atiman anang paghigugma ng inyong mga bana. Mga bana, dili mo kaundangon sa pagsigig atiman o higugma ng inyong asawa. Luod na kaignaw. Mga asawa, tanaw nyo yung bana, lami na kayong hiluan. Mga ginikanan, pa mo ma-discourage sa katapulan o sa kagahig ulo anang inyong mga anak. Di igyon maminaw ninyo, ato rin magsig paminaw sa cellphone. Mga anak, mo ma-discourage sa inyong mga kabugat nga gibati sa inyong ginikanan, nga wagi klaro, perti pang muyaw-yaw, perti pang mamalikas. Wa po ma-discourage. Kung naa mo anang pagbatia, pag-ampo. Maulian dayon ka. Ako bitaw din action kong discourage kay hinay kayong halin sa slot. Ampo lang. Ampo. Napagyo din uban, manimba, mapagaw na lang tag sinulti, lingkod lagi mo sa atubangan. Sunda ang atong asyirit na mga isog yung kaignaong ato yung lingkod sa daple na kung anong manimba man sa ni mga yawa sa doy. Ampo. Di kita ma-discourage. Sige lang yun. Nakaroon nga no ang pag-ampo makahatag magtinuod nga paglaom. Sa unang pagbasa, naghisgot diri nga ang Ginoo moabot og maghari kaninyo. Ang Ginoo nga maoy naghimo sa tanan, ang Ginoo nga maoy gamhanan sa tanan. Moabot og maghari kaninyo. Unya kun maghari na siya, makabaton mo og kalinaw. Mo nang sa atong tubag sa Salmo, popariha gyapon gahapon. Unsa to? Unsa to itubag nato karon? Ang katarong mulambo sa iyang panahon o ang kahingpitan sa kalinaw hangtod sa kahangturan. Nga naman, kay ang Ginoo is always in control tungod sa iyang grabing gahom. So ang pag-ampo di mga igsoon, kinahanglan nining 13 ka elemento. Una, moilata nga ang Ginoo gyud maoy gamhanan, dili kita. Nilingay mong tupad. Namutuo ka nga ang Ginoo makausab anang imong naong. Ina ko no. Mutuo ba ka nga ang Ginoo makausab anang imong batasan? Tuo ka? Oh, yes. Gamhanan gud siya. Nothing is impossible with God. Ikaduha nga elemento nga ang kabubuton sa Ginoo maogyoy atong sundon. So kung magampo deta, atong paminahon unsay gustos Ginoo. Dili ta magsigig diktar niya unsay atong gusto. Moingon ka Ginoo, makauyab na ta ko karong December. Kay sukad masukad, wa pa jud ko kauyab. Imo nang gusto. Nya ang gustos Ginoo, himuon man day kang madre. Di adto ra day kaspari padong.
Ginoo, makauyab na unta ko. Ay, dugay na kong nagsakristan, wa jud ko kauyab. Nya diha ta ni aksyong sugot, giilog sa laing sakristan. Oh, inana baron. Ayaw siya diktari. Ing na lang nga matuman imong pagbuot. Kay basid ang gustos Ginoo, mapari ka. Oh, di ba? Ini kapari nimo, tanang chicks imo. Di bitaw joke ra na. Unsay gustos Ginoo ba? Nga ikatulo nga kana ganing elementos pagampo ang pagbuhat sa gustos Ginoo. Kanang moingon na taba nga bahala nagsakit, bahala nag-uwaw, ako dig buhaton. Kay nga naman mituo ko nga mao gini ang insakto. Ana, mao na hitabo ni Jose sa atong ebanghelyo. Si Jose buutan nga tao, maampuon nga tao. Mausad si Maria. Karon kay namabdos mas Maria nga wapan niya hilabti. Unsa may bation gyud sa tao, labi na sa lalaki, nga ang imong pangasawunon wa pakakahikap na mabdos. Unsa may bation sa kuan? Lalaki. Mahiubos gyud. So sa iyang kabuutan, nagplano gyud si Jose sa iya bang tawhanong pagbati, nagplano siyang iyang biyaan si Maria. Pero nagampo siya. Unsa may resulta? Nagpakita ang anghel niya o giingnan siya, mauni ang gustos Ginoo, mangasawa kang Maria, kay si Maria namapdos na sa gahom sa Ginoo. Nya kiniila man si Jose nga ang Ginoo gamhanan kayo. Siya bitaw, di jud ko mo question kung si Maria namapdos tungod sa Ginoo, kay gamhanan kong Ginoo. Nya giingnan ni siya, balik ngadtong Maria, pangasawa siya og nanlig Hesus ang iyang anak, kay ang meaning anang Hesus manluluwas. Balik na yung Jose nga to. Wa na'y daghang pangutana. May kamo mga asawa, kung pananglitan, mga bit inyong bana, niya, muadto din mo sa Ginoo, Ginoo, nganong nangabit man ni siya. Niya moingon din ang Ginoo, ayaw reklamo, padayon sa paghigugma o atiman sa imong bana. Musugot mo, dili. Kinsay mo sugot, taas ang kamot. Sige, isa ba? Mga yawanon, gede mo. Kamo mga banang niya din pananglitan ron, imong asawa, sige yaw-yaw, perti na yung makayaw-yaw, gamay ni mong lihok, sawayon dayon ka, mura nag-animal kaignaong. Niya, buutan kay siya, mutratar sa imong kumpare. Magsigi jog ingon, pre, unsay gusto nimo pre, mango float? Inana ba? Nya, igpangutanan nimo sa Ginoo, maghilak na ka, animal man ni akong asawa, Lord, anong sige man nagingon ani niya, iya man kong pasuyaon. Unsa do na kani sila relasyon pare? Nya dugay ra ba kay mouli, ihatod ni pare tag alas 12 nas gabi o sa alas 3 nas kadlawon. Ana, unsaon man ni nako, ako na lang kaning patyon. Nya moingon ang Ginoo, ayaw. Pangasawa lang gina atiman na higugmaa, iapil sa dangimong kumpare. Kinsa mga banaha ang mosugot ani, taas ang kamot. Parihara mo tanan. Tanawa, tungod aning batasana, dili ta nagpakita ta nga kuwang tas pagampo. Kaya ang kasagaran natong gibuhat, naara kita kutob sa ampo-ampo. Ampo-ampo ba kanang sunod-sunod lang. Uy, milagroso man kuno dito, mangadto ta. Uy, aligre ni da, aligre ni, apil ta. Sunod-sunod lang ba? Ala, misa di Galio na. Ingon ra ba sila kung homnon gid nimo ang 9 days, unsay imong pangayoon, ihatag yun. Nya, wadyo kay sabong-sabong diri sa petition and gratitude. Mawitan ang giusab na ni nato rong pamaagi kay kadto check ang uban dugayan man mo and check pa ka dito nya usahay wa sa dito ang imong petisyon ang ato rong bagong pamaagi para makasabong gid mo dire kanang pangayo lang mo og naa kay
pangayoos Ginoo karong adlaw, nya naa sa kay pasalamatan niya karong adlaw. Pangayo lang mo dito og kanang o sa ka Christmas ball, o niya humandayon, hug mo sa inyong love offering. Niya human ana, inigpaso na diri niya, imo tong balikon pagsulti, Lord, ako ning i-offer nimo ang akong pasalamat o kining akong pangayo. Nana sa imong kasing-kasing. At least one petition, one gratitude, niya sabong dayon diri. Ana na lang ha, aron paspas. Kinsa man ninyo ron ang naay pasalamat nga inyo nang gigunitan ang bulat sa kamot. Jotay pa kayo, mga asyirit, suroy niya mo niya. Og dapat dihay mga bula, isuroy nga ri ofertory aron nga maka petition sad mo. Bisag piso imong ihog, 25 centavos ba? Haron ang imong petition, barler sa 25 centavos ang igran sa Ginoo. Nya na kay petisyon nga makapasar ka sa board exam, bali ra sag piso ang imong mapasaran, ana. Pasabo. Ito kinasing-kasing, ha? Mao ni siya ang atong buhaton, magampo. Nya kung naa nakaaning muila ka ang Ginoo gamhanan, unya mutuman ka, mahibaw na ka siyang kabubuton, musunod ka siyang kabubuton, everything, every good thing will follow. Ang tanan yun, musunod. Mawabita to nga, pag-abot na ko din August 6, 2019, hapit tanan na to din mga tiles na nga tangtang na to. Ato dihang kisami na nagbitay ng liki. Ato din kurinti, wagi klaro, sige ka trip off. Kay gikan na to squintador dito. Sige na nigto din kilid sa simbahan, magsaot ta diag planggana. O niya, way sira diri ang kanidinhi, way lamisa dito sulod, ato pa dihang opisina, porting gamaya, hapit muhuot ang sekretary, niyag musod pa ko, magkabag-iray ng among sampot, na miligro sag ma-develop ko, so di na lang ko musod. Ana. Pero pagpangutanan ako sa Ginoo, Lord, una ra ba din akong parokya, unsa may akong buhaton karon? Ang lamdag is Ginoo nako, puy iusa o pila ka buwan ayaw pagpangusab diha. Kinahanglan makat-on kag puyo niini. Nya paghuwat na lang sa akong isulti. Mo to, wa jud koy giusab dinhi hangtod niabot og January, sige meeting sa atong pastoral ana hangtod pag January 2020 nisugod taog kani-ganing himo og hinay-hinay mga projects guided by our patron saint San Vicente Ferrer og sa atong Ginoo og mao na ni Roy nahitabo sa atong parokya. Everything is history. Ano? Asway na ninyo karon Lord, unsay buhaton ako ani akong naong, kiskisan o dili? Kuluran o dili? Nya paghuwat ay ayaw pagdritso dayon. Awa. Di ba moingon ang Ginoo, mas maayo patingali ay nala naghilabti aron wa kay gasto nya ikaduha mabayran pa na nimong imong utang imbis imong ipakolors buhok i-partial na lang nagbayad sa imong utang aron di na magkusmod ang imong giutangan. Ingkabati sa gikugnaong Lord, mas may nang bati kag naong nga nag-smile ang imong silingan kaysa gwapa ka ika pero ang imong silingan kasi giingon ang naong sa animal gapakolor na sad gapakolor nya wala ba yung partial sa utang. Ano? Na mga inana ba usahay? Inana ba ana? Usahay. Ako bitaw na usahay. Karon pari nako. Sobra naman mga 10 times nga naibog kog babay. Sobra na ba? Nya inigano ko, "Oy Lord, ibog man kay ko ani." Nya mura ba sa siya na ibog nako kay magsige magduol. Nya moamin ra dito. Ako lagi interpret og lain ba may ngandeng Ginoo, wa ka kay bawo na naman ay uyab. Ay di ay Lord no. Ay kasakita sa Lord ay sakit-sakit ka diya nga naman sa kay madre. Nako ay sakto dito. Amo na nga maka-realize sa sad ko. Sakto dai mo din imong kabubuton nga magpuyo na gyud mi nga murag padong nas langit. Ang madre to siyang monasteryo, ako di asa ko dire tabla naming duha. Ana. Nya lipay dayon. Ang sunod.
Ana ra man na. So ay ninyo, kanang lamparuhon kasi imong bana, kay nakasuyop imong bana, nya lagom kay kagnaw, mingon ni ka, Lord, unsa man ni, mubawas ko, ikiha ko ni, o patyon ko ni. Yung Ginoo ayaw ay, dawata lang ng imong lagom, kay maayo ra na after few days. Ayaw din imong lagom. Malinawon kay inyong kinabuhi. Di ba? Malinawon ba? Why gubot? Tamparuson ka sa imong bana, may ka Ginoo, ampo din ka ba, Lord, help me. Unsay akong buhaton? Mingon din Ginoo, ningon bitaw ko nga kung tamparason imong pikas aping, ipatagpa lang sa nang pikas. Imo lang sa ipasagpa. Unsa may mahitabo? Mingaw kayo ang inyong balay, malinawon kayo. Kay makuyapan man dayon ka. Na, di ba nagisaba, magyaw-yaw pa to imong banang, nakuyapan na ka diha. Dili pa matandog imo mga silingan kanang sunod nimo nga balay, di gyud matandog. Pero ig-action sa imong banab tamparuson tigab siagit sa kap ikipistiya kami ni balakap siagit ka asos ang inyong silingan mo yung nakalami biya pamusilo na mga buang di man sa takapahuway din mana na. Pero patid-patiran ka sa imong bana nya igo ra kang mulagobo nya moingon ra sa kap, this cannot change my love for you. Pasti lang, nindota lagi. Ikaw ma, lungon ay moabot, lungon. Uy, may lungon. Ay, giatake siguro ang asawa. So, dekas lungon, lubong ka nga to. Wag yun, linaw kayo. Mauna, ang kalinaw, sana? O ang kahingpitan sa kalinaw, hangtod sa kahangturan. Kay adto naman kasbahak, RIP, rest in peace. Pero ang tinuod, wa ka dihas bahak, wa ka dihas Manila Memorial, tuwa ka sa sabakan sa Ginoo, enjoying eternal happiness. Ana. Sige, last na lang lingi sa imong tupad. Lingi, ang di mo lingi, patyonon. Lingi ing na sugod karon. Sabat ba? Na sugod karon. Sugot na kog imong patyon. Sugot na kog imong patyon. Nga naman, kay ang Ginoo nag-ingon, there is no greater love than to lay down your life for your friend. Walay laing labing dakong gugma nga ikahatag nimo gawas sa pagpakamatay para sa imong gihigugma. Ug mao nay gibuhat ni Hesus, mao nay gibuhat sa mahal nga Birhen Maria, mao nang nakadawat ta og kaluwasan. Mao ni ang the strongest source of hope. Manindog na ta. Mga igsuon, magampo kita uban sa pangama sa mahal nga Birhen Maria ngadto sa atong maluluyon og manggihatagong amahan. Og moingon kita, pinaagi sa pangama ni Maria, dungga kami Ginoo. Pinaagi sa pangama ni Maria, dungga kami Ginoo. Nga kita isip katawhan sa Dios, muuswag diha sa atong panaw sa pagtuo, uban ang paggiya ug ang pagpanudlo sa atong mga magbalantay, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangama ni Maria, dungga kami Ginoo. Nga ang mga nangulo sa gobyerno, mohimo kutob sa ilang mahimo, aron mapalambo ang kalinaw ug pangitaon ang makahatag og kaayuhan sa ilang mga ginsakpan, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangama ni Maria, dungga kami Ginoo. Nga ang mga relihiyoso ug sila nga naghalad sa ilang kinabuhi, matinud-anong musaksi sa gingharian sa Dios, pinaagi sa ilang kamakanunayon, sa ilang mga panaad, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangama ni Maria, dungga kami Ginoo. Nga ang mga kabatanunan, magmaunungon diha sa ilang pagtuo, magmanggihatagon sa ilang gugma, ug magmalig-on sa ilang paglaom, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangama ni Maria, dungga kami Ginoo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot,
Isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa Pangama ni Maria, dungga kami, Ginoo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa Pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa Pangama ni Maria, dungga kami, Ginoo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa Pangama ni Maria, dungga kami, Ginoo. Nga ang mga nangamatay, nga misanong sa pagdapit sa Dios, makaambit na sa kalipay didto sa talad kan-anan, sa magtutudlo, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa Pangama ni Maria, dungga kami, Ginoo. Amahan, ang imong way katapusang pulong, nagpakataog paglaom dinhi kanamo. Busa dawata kining among pangamuyo nga gituboy nganha kanimo sa Pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, pinaagi sa misa nga among ihalad, makapahimuot unta kami kanimo, himua kaming takos nga makaambit sa walay katapusang kinabuhi ni Kristo nga nagpakamatay aron maluwas kami sa kamatayon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa
nga usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta uban sa gugmang dili matukib gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron inigabot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo. Tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop o pagdaig. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa itong langit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos.
Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo nila ko ay kalawat kanimo, apan pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. Ginoo, madawat unta namo ang imong kaluoy dinhi sa imong simbahan. Andama kami aron makasaulog ug angayng mga pasidungog sa umaabot nga pangilin sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nong gahom. Nya mulihok ra ni kung magsige gitag ampo. So karon ato na sang tawgon ang atong mga mga asherets, atong mga muhalad sa inyong mga petitions o mga gratitudes, itong nakada og mga Christmas balls. Ang ato karong ihalad ngadto sa Ginoo nga atong mga petitions. Ato na sang pakantahon ang atong choir. Salamat atong himuon ron ang pagampo katong tanang nihalad panindog mo atong himuon ang pagampo alang sa inyong mga petitions o gratitudes kuyog sad sa atong pagampo sa edad ko halad ko. Labing gamhanan o mahigugmaong amahan tuburan sa tanang kinabuhi grasya o gahom gihimo mo kami sa imong larawan o kasamahan aron mo ambit sa imong kinabuhi, kalipay o kabalaan. Ihatag ang imong way sukod nga panalangin alang niining imong mga anak nga malipayon og mapasalamaton nga mihalad nganha kanimo sa ilang mga edad o kinabuhi, pinaagi sa edad ko, halad ko o ikhak nga programa nining tuig 2024 o sa ilang paghalad sa ilang mga petitions and gratitudes karong adlaw. Puna sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan labi na gayod sa kalipay, kalinaw, maayong panglawas, panalipod batok sa mga dautan, kaalam o kalampusan sa ilang mga plano o buluhaton karon og sa tanang adlaw sa ilang kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amahan namo moabot kanamo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalalo namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami tugyan sa mga pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Berhin sa Santos nga Rosario, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kaayo. Ato sang pasalamatan ang tanan nga alagad nato karon, ang atong mga pimag,
ang atong mga kapulisan, ang atong LGU, atong mga barangay officials, ang ato sang mga medics nga may alagad karon kanato, o ang ato mga Eucharistic lay ministers, ato mga usherates, love offering assistants, ang atong parish personnel, ang atong mga sacristans o mga lectors, salmista, ang atong IT, SOCOM, o ang atong choir, ang St. Vincent Youth Choir, o ang tanan nga mihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga ang clan nila ni Sister Eulalia Mariket Rosel. Ato silang pakpakan. Salamat kayo. Salamat sa namalit natog mga slots o ginaot nga mamalit patag padayon. Ang atong SBF DAG para sa atong kumbento, ang atong halin niabot nag 46,166 ka slots, na apay 13,834 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Naasad ni 16 slot challenge nga tag 8,000, niabot na sag 343 ang atong nadawat nga 16 slot challenge. Ang atong special gifts nga Santo Niño's Healing Gifts is NHG, nahalina na tag 2,785, na apay 37,215 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Para ni sa atong kasaulugan sa Pasko o kasaulugan sa Santo Niño inig ka Enero. Nasad ni siya 25 slot challenge nga tag 2,500, nakadawat na sa tag 34 ka 25 slot challenge. Ang atong slot sa lugaw para karong nagpadayon nga misa di Galio, 61 na ang atong halin, o nya napay 11 ka slots nga tag 3,500. Kinsa tong ganahan pang mo-donate sa atong lugaw, napay 11 ka slots. Atong pakpakan ang tanan nga aming palit sa atong slots. Daghan gyud mo gracias Ginoo. Ato sang padayong ipa-announce nga ang atong Edad Ko Halad Ko program hangtod ni sa December 25 ang atong pagpanawat niini. Nya para sa mga natawo sa 2000, year 2000, giawhag mo sa pag-apil sa atong procession, solemn procession sa opening sa atong Jubilee year karong December 29 adto ni Puente Osmeña padong sa Katedral. O ganahan mo moapil, palista lang mo sa inyong parokya, labi na gyud dinhi sa District 8 from Mandawi parishes hangtod dinhi sa Liloan. Pa-register mo sa inyong parish, labi na dinhi sa atong parokya, unya kontakon mo sa atong mga in charge sa atong kaning district. Sila Sister Emily Gumban, District Coordinator, o si Sister Karina Gibara, ang atong Vicariate Coordinator. Libre ni siya sa pamliti, libre sa nis inyong sakyanan, libre pagyud mo t-shirt. Kay dako ning pasidungog ninyo nga na maka-jubilee year mo. Mahimo mong usas mga jubilarians. Basig di na mo kaabot og next jubilee, 25 years from now. Unya, ang ato sang religious community nga naninda nato og religious articles des kilid, hangyoon sad mo nako sa pag-support kanila para sa ilang pastoral care sa mga abandoned, abused persons nga ilang giatiman karon. Nya ang atong YouTube channel, padayunan ninyo sa pagsuporta kaning San Padresiano Ubod. Gawas nga makaton mo, makahatag pagini ninyo og kaning opportunity nga maka-income ang atong parokya sa inyong pagsigig like, share o pag-subscribe. Nya gamito na nato para sa atong mga charitable works. Ang inyo sang mga basura, mga on man gyud murog lugaw, kadaghanan gyud. Ang ayaw ilabay-labay dias kilid, ni complain ang ato mga silingan nga ngadto sa karsada dapit ipanglabay-labay na lang ang mga cups. Please take care sa inyong basura, ilabay gyud sa basurahan. Kanunay tang mag-practice
aning acronym nga SIBO. Unsa man ang C, clean, ang E, economizing, ang B, beautiful, ang U, useful. Repeat. Clean, economizing, beautiful, and useful. Nya lastly, kada ninyo simba dinhi, sunod gyud mo sa atong mga asherates nga mo pahiluna ninyo. Ayaw kayo pagsupak-supak kay makapaimpierno sa nang pagkamasinupakon. Salamat kayo, manindog na tangtanan. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.